May gabi kanyang tanan mga kaigsunan, anihan usab kita karon sa tuang na sinimana nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang ebanghelyo atong pagakutloon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2 bersikulos 41 ngadto sa 52. And then ato ni kwaon gikan po sa dako nga kasaulugan diri sa Cebu ang gitawag og Piesta ni Senyor Santo Niño. Pit Senyor kaninyong tanan. Ang Ginoo manaang kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni kao o matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila. Apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan o nga nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon. O sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik siya sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulong kaadlaw, ikaplagan nila siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila ug unya nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamon nga mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iya nga kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon sa ako nang gikaingon nga diri sa Cebu ug Bacoor, no? Dako kaayo ang kasaulugan o piyesta nga atong gisaulog mao ang kapistahan sa bata nga Hesus nga mao si Senyor Santo Niño. Pit Senyor kaninyong tanan mga kaigsuunan. And then nindot sad kaayo sa nga tanan na I'm sure daghan kay mo na dunggan nga mga pamalandong sa ato ang mga kaparian, ilabi na sa mga misa sa ato ang basilika nga nagpunsisok ang grabe kadaghan sa mga tao. And then dili lang gani hasta gani pod ang mga parokya pod daghan sa kaayo ang nagpesta sa Senyor Santo Niño. Mao na nga kun ato sad nga tan-awon, no? Ato sad nga tan-awon. Bag-o pa lang pod ta nagsaulog sa ato ang 500 years of Christianity. 500 years. And then ayaw mo kalimot nga ang gasa nga gidala sa ni Magellan diri kanatong mga Cebuano mao biya gyud ang imahin
sa Senior Santo Niño nga gihatag niya ngadto sa unang sa Rayna dinhi. Kay bawo na mo niya na dili na nako na i-elaborate og maayo. Sa ato pa pagtisok sa Kristyanismo dinhi sa Cebu, mikuyog og unya gidala usab, gitisok usab ang debosyon sa imahen sa bata nga Hesus. Dili ba? Historically speaking. Mauna nga kung ato sad nga tan-awon 500 years ago. Nga kung ato pod nga tan-awon unsa ang dagan sa atong debosyon sa Senior Santo Niño, nagkadugay, nagkadaghan, nagkadugay, matawag na to milukop gani sa tibuok kalibutan. Dili ba? And then, ang mauni nga ang cultural aspect sad sa atong kasaulugan sa Senior Santo Niño, mausad ang sinulog. Nga kay sad ta, unsa pod kadako ang kasaulugan sa sinulog. Kanang giingon, sayaw nga tuang gihalad sa bata nga Hesus, sayaw diha sa pag-ampo. Sinulog. Mao ni nga kun ato sad nga tan-awon, mao man sad na ang baruganan pod sa tuang simbahan. Kun ang debosyon nga tinuod, ang debosyon nga inubanan gayud sa giya sa Espiritu Santo, sa grasya sa Dios, magkadugay, magkanindot, magkadugay, magkadaghan, magkadugay, daghan, usab ang mamulahan. Dili ba? Mauna ang atoang diri para sa mga Cebuano, nag-awas-awas ang mga tao. Nagkadugay, nagkadaghan ang mga deboto sa Senior Santo Niño. Buhi. And then, kung ato sad nga tan-awon ngadto sa mga parokya, bisan sa among parokya sa Tabunok, Talisay City, busy sad kay mi sa nga tanan tungod sad sa mga kapistahan sa Senior Santo Niño sa amo sab nga mga kapilya. In fact, kami doon nasa migimong nobina sa Senior Santo Niño sa moa pod nga simbahan. Kung ato sad nga tan-awon bisan gani sa mga establishmento sa mga matawag na itong mga negosyante, hapit tanan sa mga opisina naa gyud gi-enthrone gyud ang imahen sa Senior Santo Niño. Apil gyud na sa mga eskwelahan o sa mga balay. So, mao ni ang mga timailan nga ang atoang nga debosyon sa Senior Santo Niño nagkadugay, nagka-spread out. And then, dili lang gani, miabot na gyud ni ngadto sa lain nga mga nasod. Gikan sa mga Cebuanos nga nadiri, ila po ning gidala ngadto. Mao ni nga buhi ang ato debosyon. Apan mas nindot sa gyud unta kay magdebosyon man ta, ang dagway sa Senior Santo Niño bata nga Hesus man. And then nindot kaayo ang description sa ato ang ebanghelyo nga gibasa karon kung kinsa ang bata nga Hesus. Akong basahon pagbalik. Ang ebanghelyo nato mingon nga ang bata nga Hesus natong giila nga Senior Santo Niño mitubo, number 1, dili lamang sa lawas, kundili sa kinaadman. And then, number 3, sa iyang pagtubo, dili lamang sa lawas o sa kinaadman, tungod niya na gikahimutan siya sa Dios. O kang ebanghelyo mingon, dili lamang ang Dios mao'y nahimuot kaniya, hasta ang mga tao. Sa ato pa, kung atong tan-awon langkubon pagtan-aw ang ato ang debosyon sa Senior Santo Niño, ato gidi ay patubuon.
Kung moingon ta, patubuon nato sa atong lawas. Makita unta sa atoang tagsa-tagsa ka mga kinaiya. Makita unta sa atong tagsa-tagsa ka mga lihok. Makita unta sa atong tagsa-tagsa ka mga personalidad. Aron kini usab muhatod sa pagtubo sa atoa nga kinaadman. Dili lang tingali nato tan-awon ang kinaadman nga usa ka matawag nitong kaalam. Ang kinaadman nga moingon kinaiya nga gibalik-balik na permi sa mga pamalandong, sa mga pari, sa mga obispo, labi na kung maghisgot na ta o kapistahan sa Senior Santo Niño. Kanang gingon, being childlike. Kanang kinaiya nga sama sa usa ka bata nga kinaiya nga matud pa sa ebanghelyo makahimut-an sa Dios. Ang Dios mahimuot. Being childlike, mauna ang kinaiya nga ang Dios malipay nga magtan-aw kanato. Example nato, kanang kinaiya sa pagkamapausanon. Kanang kinaiya sa pagkayano og simple. Kanang kinaiya nga dili ka antigong mudumot. Kanang kinaiya nga matawag nato nakadawat sa iya nga pagkatao. Dili ba? Mao na mga childlike attitudes and personality. Mao na mga childlike nga mga kinabuhi nga atong makuha gikan sa bata nga mapuy-an usab diri kanato. And then, usab kini kahagit sa kada usa kanato mga ginikanan. Nganuman, makadungog ta bisag kamo, I'm sure. Nga, doon na kuno karoy panginahanglan bisan gani ang ato ang mga government officials, mga congressman o mga senador nga dunay panawagan nga moingon tagaan natog focus sa edukasyon kanang gitawag og GMRC, Good Manners and Right Conduct. Dili ba? Nakadungog sa mo niya. But what does it mean? Nga daghan ang ato ang mga kabataan karon gagmay pa and then wala lagi matudloi sa saktong pamatasan. Wala lagi sa saktong parenting. Wala lagi magiyahi sa ila kinabuhi. Mauna ang kinaiya wala na magsubay sa giingon God's standard. Dili ba? Kanang giingon nga wala magsubay sa God's standard, bisan gani ang mga pinulungan, yano-yanoon na lang gani, paglitok ang mga pamalikas. That's not the language of God's standard. Bisan gani ang kinaiya, bata pa gani, pero makakita ta, oy, pagkabintahoso na. Oy, pagka-violente na. Although, ato man ang ma-explain. Tungod lagi sa influence sa media, tungod sa influence sa ato ang cellular, blah, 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 etc. Pero, that is a challenge to all of us. Mauna nga niining atong devotion sa Senior Santo Niño, we are always reminded na unta ang atong kinabuhi naa kanunay sa pagtubo sa atuang maayo nga binuhatan tungod sa maayong
personalidad tungod sa maayo nga kinaiya. Aron pinaagi usab niini ang atoang ebanghelyo mingon aron kahimut-an kita sa Dios. Dili ba? And then dili lang nga kita kahimut-an sa Dios. Hasta usab ang atoang pamilya, ang atong silingan, ang atong mga higala, o ang mga tao nga naa sa atong palibot. Kita usab kahimut-an kanila. Tungod sa maayo natong personalidad. Tungod sa maayo natong kinaiya. Tungod sa maayo nga dagway sa atoa nga pagkatao. Dili pa mga kaigsunan. Mao ni siya ang dakong hagit sa kadausa kanato usab niini atoa nga debosyon sa Senior Santo Niño. Kung atong tan-awon ang festivity kaninyo nga naa sa layo nga dapit, kung moari mo attend mo sa celebration sa Senior Santo Niño, grabe ka bungga, grabe ang festivity. You can really feel, bisan gani, umuadto ka sa basilika, nga magtan-aw ka sa libuan ka mga tao, nindot kayo sa tanan, mura kang manlimbawt ang imong kaugalingon, yung balhibo nga ining warawara sa mga tao, ining kanta sa gusos sa Senior Santo Niño, maka-feel ka sa presensya sa bata nga Jesus. Dili ba kitang tanan? And then, kung ato sa nga tan-awon, grabe ang mga testimonya. So makita nimo sa mabisan sa mga posting sa mga Facebook, makita nimo na yung mga bata nga matawag na to og gisininaan og Senior Santo Niño. Kung imong pangutan-on ang mga ginikanan, muingon dayon, pinangayo ni namo sa bata nga Jesus. Naayo ni siya sa iyang sakit tungod sa among pangayong tabang sa bata nga Jesus. Dili ba? Sus ang mga tao kung kaninyo nga makatambong diri sa kasaulugan, happy tanan ang musimba magdala sa imahen sa Senior Santo Niño. Sinaaran, mao na ilang nga pagpakita sa ilang debosyon sa bata nga Jesus. Rain or shine, bisag unsa kalisod, sus kalisod sa pagsulod sa Pilgrim Center. They don't care about that one. Bisag mag-uwan pa, dili na makapugong. Bisag unsa pa kainit, dili na makapugong. Mauna nakagamot gayon ang debosyon sa Senior Santo Niño. Libuan ka mga tao ang atong madunggan nga moingon sa ilang testimony nga naayo sila sa ilang sakit, nakatabaho sila, nag-uli ang ilang pamilya, and then ug uban pa nga moingon tungod kini sa tabang sa Senior Santo Niño. Dili ba mga kaigsunan? Mao na nga ang atoang debosyon maayo sad nga wala kay question diha, pero nindot sad nga kung atong ipasubay sa atong ebanghelyo karon, kaanindot kaha na kini makita sa ato ang mga maayo nga buhat. Ang mga maayo nga buhat tungod sa maayong kinaiya. Maayong kinaiya tungod sa maayong personalidad nga ato ang gipuy-an. Aron ang Dios mahimuot kanato
aron ang katawhan mahimuot kanato. Kanindot sa kinabuhi tungod sa atong debosyon sa Senyor Santo Niño. Magpabilin ka ng hagit sa kadaw sa kanato. Bisan pag mahuman ang kapistahan sa ato ang Senyor Santo Niño, ang bata nga Jesus. Niining panahon na atong hangiuan ang Senyor Santo Niño nga unta ang atong mga kaigsuonan nga mga masakiton mamaayo sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian. Atong hangiuan ang bata nga Jesus nga unta magiya kanunay kanila o sa mga nag-andam, nag-atiman sa mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangini kanunay ang amuang tagsa-tagsa ka mga igsuon nga mga masakiton. Uban usab sa mga nag-atiman kanila. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, anilang sa kukutob, magkita na usab ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry, nga kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo, gini atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Pit Senyor, kaninyong tanan.